Yes, to. Chuni sila ano ng Ay, gosh. Ito na rin dyan. Yes. manimba demi guys. Tunggu dito ay busa-busa. O una ko mo. Di aman tong sunblock dito. Di ko. Oh, sige. Sugod naman ma. Bago pagkaroon naman. Murag yapon ta nagkuan ka nagrekita. Murag ta nag-recognition tara. Sige sayo. Hanggang sa ako dito lang. Dali na kayo sir. Di? Ang ino ko dalas gatas mo sis. Anong gatas o? Nung si Tata dito siya ganan sa milk. Gamay lang. Dali. Kung tadi ka ganan sa milk. May lora ko no imo. Simba. Nahatag ni sige lang ba? Clap, special. Asa ang lipstick na ko? Nagsimba na si Mama Marceme? Nakakay. Di siya simba, me? Simba pa. Yawa ko, ame. Mura ko lang ko ang the flight. Ayaw. Dining ka mo pa. 1, 2, 3, go. Grabe, buto na rin siya. Anak-anak. May basi ka Nagdungo din, me. Doon na ako. Gagit tinod na ali. Wala yung tapang kasi ibang sila doon. Hawa, lumot. Lako na may ato ng aro. Lugas yata. Hindi man daw mo No, di mo pinag amay ko nang sa lahat. Ang baming tanan ang lilinda ni iyarang papa. Sinaduan ni Kuya Guru. Dili mo simbas kuya. Tana. Tana. Naray mi guys. Ito si Loy ito apa. Si Buloy. Manimba na Remy. Kasama ko si Auntie Mercy. Gibiyaan ako sa kong kauban. Simba ta kay Domingo man. Aman si Lulu wala man. Apas siguro ko si Lulu. Payong may kainit. Ako Kunya di gawas niya. Payong joy. ang buti, ang ako kay ganahan kog init kining bag-o pa nag-init-init ba da? Sige be ulan. Bibo na niya diri kay nay kalingawan. Oh, bigbo na day guys, hapit na mga pista so nay mga kalingawan. Anya si Bunsoy amo na ipa-disco. Kasi mana daw disco diri. Isa ka pimana ko ng disco dere. Sa pagdikorot sila para kung pinakapod ni guys. Komunyon ang mga bata. Komunyon ang mga bata. So,
prepare na para paniod to kay libre ni sila og paniod to. Ma! Kumana mo, ma! Mama! Mana? Guys, mga una. Si Jai Jai guys, nakakaon siya. Akong pahat siya ang nakakaon. Bitaw kaon ko na siya. Kutsara, walay kutsara na to. Ali kay tarunga ha. Aman Si Tata, ma. ha? Tata. Aman imo tata di ay. Okay, naguli puro sila. Sila tulong. Bil, imo cook bil na Bil. Para ko nila. Ay wala. Wala nagtambok. Nagtambok lagi to. Nangananubong mong buko. Guys, mga on ay mga on. Mga yo may bulang hoy karon dana. Hello guys. Mga una mi guys. Mga umi guys. Mga kaluts. Mga kaluts. Guys. Uy, kinsa uban nimo? Mana di ay. Kan? Imo. Welcome back. Oh. Saka ini bata oh. Ha? Kinsa? Nakaon na ka? Anak pader ka dia, kadugay na pader dia masiko man na. Pader, masiko ka ni ka pader. Pagsinggit lang dadayon dia der. Nasikon ako. Agwara-wara gitu. Namanya taga. Ay inana Uy, salamat dani nga recipe. Kay wala ni sa amo. Wala. Di mo rin nagpanag to ba? Ajoy? Wala si Ninay. Ano sa ni Ninay? Ha? Banyak? Aman, naman ng gulay. So, kauntag bulang higa. Daghan ka mong sud. Hindi ka na imanang iyong uban. Dia, nalo sa ni mag-away na sa ni dia. Ayaw ka magdaga. Uli karon man kay dito naman upuan mang. Dapat meeting. May meeting asin ba? Naon minimawang guys. Sige. Asan imo ko? Di man ka tao. Allah. Gana may labat ko. Sabi na ko dili kay ilaka gid siya sa ato kay mama. Iyak sila. Dapat siya. Bis. Wala namang mait. Ako pala na. Luto na ay. Maling.
Wala lagi kay cook man. Ako yung game of Thrones. Kasudan, no? Uy, inya. Dili kang papag-drink. Wala. Pagsabat lang dayon. Taksi ra man na nabi pa tada natunda na. Uy, Nagpulit man to si Princess. Kami na mo Ako na, ma. amot na tamo. Ma, ako na nagsasabi ko yan sa si mama. nandyan din yung ge. Buwan yan. Pag gamay naman. Mama, Batita. mama, ako na dito sa Hindi, magsinong hindi magkubaw. Yan na nga. Tagbuan. Ay, may nag-video ma. Video mga. Di na maapas. Alas 11 naman. 11 naman yung kape na. Alas 11 na ba? Huma na gid anti okay raw ta tong bisag last lang bitaw siya nga nakapas na yon. Wa gyud last na. Kinsa tigay bata? Di na to maapas kay ipakuan liya dito na huma na baya nakasumpot nang di na. Kamulo pa pwede ra to. Ano nga pa lang? Hi guys. Hi guys. Ang mo naman miss pwede rin. Video? Huma naman misa. So karon kay huma naman mi dito sa simbahan diri na pud mi sa mo ang baryo. Mag first common mag barangay assembly. So kinahanglan jud ni nga naani mag-apil ang mga barangayon. Agay, ginuog ko bunsoy. Unsa man ni bunsoy? Lapita ayo dara. Yak. Pita kayo as in pita. Boyset. Ay diri guys akong bit akong sinilas. Kay diri ra. Ito agi simbahan. Awas-awas ang tubig hapon nila Buraskay kayo basta bukid no. Hugas may perting pita Problema, mga kabilinggan, labi na sa pamilya, no? Sa atong mga kabataan, anak, sa mga kababaihan, senior citizen, PWDs, para sa tibuok na komunidad. Dili na mo mag-asaan ang labaw pa man, sa bisag unsa diha, Mas na rin yan. Wala. Labay, makatubag din eh. Complete name, hindi daw. Wala.
luwi po na itong gaan sa anak. Mga sinilig dito, ilan na niyo? Sa council. Kanato sa mga Is na volunteers, guys. CPO, PSW, tanan workers sa barangay, kanilang katanan. So, monthly donay mo sulit sa ako, almost 400,000 plus. Now, ang atong community tax, mauna siya ang atong sidula. Since nagkaroon March na wala pa tayo sidula nga available. So, doon na tayo estimate collection sa sidula nga 10,000. Ang atong miscellaneous, doon na tayo estimate collection nga 7,000. Ang atong other service income, doon na tayo estimate collection nga 10,000. So, na-notice ba ninyo diha kung makuha mo o kanang barangay clearance, barangay certification, o any phase diha po sa kanang atong business permit, doon na bitaw tayo at collection nga service fee. Mao ni siya. So doon na tayo estimate collection nga 10,000. O ada po nila na obserbahan nga doon na tayo garbage fee. So, ang atong garbage fee, doon na tayo estimate collection nga 6,000. In total of 3,574,145 ang nag-operate sa atong barangay. So, ako lang mo gin-encourage nga kita kay mga beneficiaries man ta sa barangay kung unsa ang atong mga taxes nga gi-required ato kita sa barangay. Now, Nari bukas itong hatag. Unya, before sa tayo sa pangatag, ako lang i-announce sa inyo, ang atong bugas, per household ang atong hatag. Per household ang atong hatag. Nya, by puro ka na Manguha nami o sa amo. Pwede na. Alam mo rin niya ako sa kayo, isa lang kada household. Isa lang kada household. Ibang-ibang. Okay. Isa ka household, base sa attendance ha, kagawad. Base sa attendance. Hello guys. Salamat. Sure, mami, ako rin pagkawa, mami. Pakakilo dua. Lalami ra ba siya nga bugas no? Ingkod na ang tarotoy. Hi guys, human nakahinlo. Human nakahinlo. Da kape di siya. Na kanidani. Suara. Hinlo ko do. Nang hinlo sila duha. Balik nung bisa nagkaroon na. Ha? Nagkaroon na ako. Ya, sililoy. Hinluan na namo ang gasol. Kay di sa may magasol karon, ana ra may magasol buntag sayo kay init tubig. Manamis ko ila. So magkakoy padainta luto tag gulay guys. Pasang manglong agay unya. Siguro dito. Man. Oh. Ha?
Simba ka? Dili. Uy, manimba sa ta, uy. Katong nag-uban mo. Wa may kauban da, katoy Esming da. Apil si Tanda Andres. Ah, Kadang na si Jai Jai. oo, di ay. Sada kang dagat kasi green lang di wala mo. Ubig green siya. Yung tulog rin yung tapakan. Amo tong banan kasi dito tawo. Pero mura ra siya kan. Night naman sa. Putang ang trapo da ni Bi. Ang kaning nang nus-nus da ni kanisiya. Baji. Para Hi guys. da humana ko no siya ingkod na siya kay humana ko no siya o siya ang nag floor wax dani guys. Una iya buhat agoy na may kwarta lagi. Uy dili magduwa lang sa kwarta bi. Na iyang duaan. Para iyang duaan isa ka. Kung maduwa pa na siya. Unsa man iyang mga kuan gikan guro na dito siyang lula. Apa sila dani bakbak pud Ay mo apas kami dito kay magsimba pa man dirilen. Asa mo Juan kami ni Joy, pahatod kami ni Loy. Dito sa tong giliguan? Mo apas kami kay magsimba sa ami diri. Oh. Oh, sige, salamat. Di na tayo magkastin na phone. kay